Yeah, man! Repatoks, Batoktoy, Reggae vibe. Para ni sa mga yopyop warrior. Mga higalanga di mahimutang kung walay lomboy. Sa buntag mata palang daan, nagkamang pa ang kalag, murag wala pa'y kaon. Timpla dayon og kape nga murag aspalto kapait. Dayon kuha lighter kay lomboy na pudang kapapit. Sa silong naglingkod naghinay-hinay og hipa kang silingan ningon murag na ay gisungog nga banging bay. Pero okay ra kay naanad naman ta, basta na ay lomboy murag kompleto na. Kung gidu ka sa trabaho murag malipong na, dakot rag lomboy kalidayon kag mata. Murag gi-reset ang utok ug kalit, bisag supervisor nimo kay makurat sa imong kusog mo lihok ug balik. Kung laay kaayo ang adlaw, kung traffic ug init kaayo, kung way kwarta ug stress kaayo, lomboy ra gyud ang kasabot na to. Nilikit nga lomboy, yopyop bisag asa, sa eskina sa karsada, bisan na sa garahe pa makapawala, sa kalaay makapawala sa duka, basta dagkot na gani okay na kaayo ta. Nilikit nga lomboy, bahalag yelo ang ipon, bahalag maitim ug mura na keyboard sa karaang cellphone, bahalag inyong tag kapre sa kadalanan. Kay lomboy sa katigulangan mao ni among kalipay man yo. Gikan trabaho nga singot kaayo, hubo helmet pahuway gamay sa bangko. Ang uban ninom tubig garon ma-refresh, ako lomboy ra sapat na goods na diretso. Usahay ang aso murag panganot, ang silingan na binila nasunog ang atop ng gawas dayon dala timba ug tabo. Pagkakita sa amo nang atawa na lang sak sila bro. Nay barkada nga yopyop sa siirar, na ay uban nagtago sa likod sa multitab, na ay isa kamigo nag-ibak sang ngit-ngit. Pag-aso niya mura nagdragon nga naglagot. Kung walay sudan upet sa de peligro, maglingkod ragi hapon sa eskina nga chill bro. Storya kinabuhi samtang naghinay ang beat, ug lomboy nga nilikit maoy nagpadayon sa trip. Nilikit nga lomboy, yopyop bisag asa, sa eskina sa karsada, bisan na sa garahe pa makapawala, sa kalaay makapawala sa duka, basta dagkot na gani okay na kaayo ta. Nilikit nga lomboy, bahalag yelo ang ipon, bahalag maitim ug mura na keyboard sa karaang cellphone, bahalag inyong tag kapre sa kadalanan. Kay lomboy sa katigulangan mao ni among kalipay man. Bago mata lomboy, human kaon lomboy, human laba lomboy, human naway lomboy, naay kasal lomboy, naay fiesta lomboy, laay video ke lomboy, bisag ulan o init yopyop gihapon boy. Ang uban mamalit o benga mahalon, kaming mga simple lomboy ragyud among baon. Kinara ang tabako nga kusog mo pilit, mao nang gitawag og nilikit. Kay
lipad na gyud. Nilikit nga Lomboy, among reggae vibes. Bisan karaan nga tabako, pero alive gihapon ang try. Makapawala sa stress, bisan kadyod lang. Lingkod sa eskina nga malinawon ang tanan. Nilikit nga Lomboy, yopyop hangtod gabi. Kape ug reggae music, mauray sapat sa among duty. Bahala ginuntag pakpre sa kadlananan. Basta chill lagi hapon ug way gubot sa katilingban. Yeah man, para sa mga yopyop warrior, mga gamipong yelo, pero loyal. Shoutout sa mga supporters na kudiya, sa mga Lomboy users diasta. Shoutout po sa mga Team Wadwar Riders Club. Amping kanunay sa pagbiyahe, reggae vibes only. Repatoks, Batoktoy,